Naunsa naman yung taon ni, ay, asa namang oras, asa naman to kung uyab ron, ay. Babe, sorry kay babe, kinadugay ko, nanguling pa manggugo. Naunsa naman yung taong katoy, oy. Kibaw ba ka, unsa kong orasan naghuwat diri? 1 minute ako nasigbarog diri. Ah, grabe ha, usa ka minuto ra kita nalit, suko-suko man dayong ka. Muram ka gidugo. Idugog yun. Pagka nang digag napkin noon. Sorry na kay babe, sana babe, malaag na ta. Sama sa talaag na babe. Ada, wala ko sa mood mo. Laag. Ikaw ba? Nanandugay man kay ka. Nanakilain no. Di man ka pa to, oy nanggikan ko sa uling, suntukon ti karon. Ala sige suwaye. Ikaw ba nakibaw na jud ko nga wakigugman ako. Sige lang ko nimo pasakit. Ang ngayon kay ka mahimong cashier kay kusog kay ka mangwinta. Ikaw ang ngayon kay may magbao kay hinay kay kaglihok. Ah, magbuwag tay. Kapoy ni istorya ha. Idi buwag. Inana mo jud ka. Di na mo jud ko nimo love. Muram ko tratug tae. Muram po kang tae. Oy, bro! Kamagulaan mo, magnaon ni mo muram kag nagulaan. Mao lagi bro. Nagbuwag na sa akong uyab. Ay, nagbuwag mo? Ayay. Sus, okay ra na bro. Eh, tambag na ko ni mo bro, no? Ay lang nagbalik eh. Condolence ni mo bro. Nya, asa man siya ron? Tuwa, dito sa manggahan. Hilak ng buwang. Tara bro. Gitara tara. Isasa mo, magtagay sa to eh. Ay, naman may lakaw. Ato may lang karing na may tuyo. Apuryo kita na ni Ron. Uy! Asa man mo? Kuyo ka kubi! Os, ay sos! Ay lang pagkapilapil minggoy, katiguang na ka. Tiguang bitaw, pero bata pa ni guna-una do. Ba, magapil-apil magkas mga teenager eh. Kibaw ka Minggoy. Ubon lay gahay nimo. Ito, sakto. Di ko niya pa kuyogon? Oh, sige. Dili ta mo palit ang tuba pod. Minggoy pag ilisag to. Ay, ilisay. Wala man na sa purma. Sa batasan ra man na. Saba da minggoy ay. Kabati ni magbatasan. Bati ba kay kagnaw? Di batasan. Saba di ay. Nagkaupaw lang kang upawa ka. Kuyog di kay manaway. Tagid. What sa usa? Ako na. Nice. Okay ra lang. Og bigyan ko sa mga uyab dai. Pick block di abito ko. Dili mo tika pasagdan. Dili ka pasagdan jud. Load na. Los! Ay pagtuwa na ka rin, arito sa mga kasalagyan migdaw. Bitaw day. So, saba na tiguang nga kay. Naong pala ganin mo daan, wa pa gani krimen suspect na. Day, ay lang ka gold day, kaya naa naman ko. Ay day, kabalo ka day. Hilom namin goy. Wadi koy angay tiguang nga ka. Mapangarin lang ka sa kuwa day. Buutan na. Opa. Ano lang ko pag-apil-apil god? Nawa Minggoy, nag-uulan og samot. Sus. Ako diskarte bi. Bukuwas ninyo ay. Kabalo ka day. Pa, nilak na nun nga mong gi-comfort. Day, ano nahilak mga taon day? Oy. Ay, malaka. Kuntili mo kita makan! Wag sa so karon day guys to kay welcome day sa mga new member day kasi. Salamat. Si Boss Paglipan. Yes. So salamat din silang pag pasod nila sa silang grupo. Salamat yun. Boss Kenshin. Shoutout din kang Armel Tumulak na. Salamat sa pagsuporta. So shoutout Armin Tumulak. Shoutout bro. Naday. So Bro, shoutout. So ano day guys no? So may kanya may udtores bonta gyud. So karon day no, so I would like to greet a happy 48th anniversary Alpaca Paro day no. Oh, long live ninyo dia. Long live. Brother and sis, long live. Happy I'm not a anniversary member of day. that organization pero I'm fully support sa Alpaca Paro day guys. So long live ninyo tanan. Happy 48th anniversary Acro. Long live. So Kanang salamat din no kay naka-reach na yung town atong followers of 4K 4,000 followers yun. Thank you very much guys sa suporta sa mga supporters na mo sa mga sa mga kanang umabot ka suporta na mo. Kan salamat kayo sa inyo. Shoutout ko sa akong samuan day nga si Juan. Sweet si Giles. Bunal. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smoke from